Si, kano sa nataw si Marie? November 7. Oh. Marie, ikaw nataw sa November 7. Ang November 7, si Aon na pagkabata. Pero ana na chance na mausab. Unya siya, di siya gusto nga na mga butang niya nga pagalabtan sa uban. Unya, taas siya o mga plano sa iyang kinabuhi ug naa na siya'y pamilya. Nga gusto gyud siya nga ug naa na siya'y mga anak. Ang iyahang gusto nga makahuman gyud sa iyahang pag-eskwela. Unya nagplano siya nga mupalit siya og yuta, balay. Unya anaasad siya ay plano nga mag-usab-usab. Mag-usab-usab ang iyang mga plano kay once nga naay mo sulsul niya, dali ra pud siya ma-convince. Unya siya ana apoy mga magsaway diha kaniya. Unya makadungog siya, dali ra pud siya masakitan. Ampo lang Marie kay pagkontrol sa imuhang kasuko. Unya ikaw maningkamot sa pag-eskwela kay aron makahuman ka sa imuhang pag-eskwela kay delikado ra ba kay nga ay mga lalaki nga magpintal sa imuhang kinabuhi. O Marie, ayaw gyud pagpatintal kay maunay hinungdan nga makapugong sa imuhang kalampusan. Paningkamot jud karon og makapaminaw ka. Paningkamot nga di jud ka matintal kay aron dili mainahan apan dili asawa. Maunay hubad ha sa imuhang natawhan, Marie, diha sa Don Bosco. Ug daghang salamat Marie sa imuhang pagpadala sa imuhang pala diri ni hubad sa damgo ug natawhan.